Napakyas ang duha ka aspirants man wala dawata sa COMELEC Davao alang Certificate of Candidacy kay gawas sa naabtan sila sa deadline. Kulang sab ang dokumentong ilang gipresenta. Nakatutok si R. Gil, relator. 15 minutos, una pa man mag alas 5 sa hapon, niabot sa COMELEC Davao Office kagahapon ang 36 anyos nga si Kenneth Jade Humawid nga taga Barangay Marapangi, Turil. Si Humawid ang usa sa mga ginaatangan sa COMELEC staff, sanglit sa matag filing of COC kuno, dili kini mapakyas sa pag-file. Apan wala kini napresenta nga nakanotaryo nga COC. Kadjot kini ni gawas, apan sa iyang pagbalik, wala gihapon kini nakapanotaryo. Nagkarakara siya sa pag-fill out sa forms. Mahadok na kita mo gawa sir kay basig na napoy bagong himo nga istorya sa chismis sir ba. O nang kan murag na trobak mo nagpubian ako mo gawa sir ba. Inanta ko gusto gay mo gawas. Samtang niabot sab nga wala nakapanotaryo si Barangay Kabantian Kagawad, Juvie Vidamo, kinsa mo daganay unta pagkakongresista sa ikaduhang distrito aron atbangan si kanhi Congressman Vincent Garcia. The last hour decided like ang amo good actually we have our candidate pero nag-back out siya last hour. So I decided also the very last hour. Gihang nag-countdown na sa alas 5 sa hapon, wala kaabot ang dokumento ni Vidamo. 3, 2, 1. Alas 5:04 sa hapon, diyang nasumite ni ini ang mga dokumento. Apan wala na kini kaabot sa deadline. Considering I'm here already, nakapasok na ako 4 o'clock pa. Then yung pinakakulang lang talaga, yung notarized na COC. Ubos sa COMELEC rules, bisan pa man og naa sa premises sa COMELEC office ang aspirant una ang deadline. Apan kung dili kompleto ang dokumento ni ini, dili gyapon kini dawaton. Example, sa incomplete COC, no documentary stamp, no signature of the aspirant, COC not notarized, no signature of the notary public, incomplete address, no signature on kuna, no photograph, no thumbprint. Dili dawaton. Plano ni Vidamo nga i-contest ang nahimong desisyon sa COMELEC Davao, subay kuno sa advice sa iyang abogado. Ang mga dokumento nga ipang sumiter sa aspirant, ipadala sa kauluhan alang sa pag-verify sa legal department. Sa official list of aspirants nga nag-file sa Certificate of Candidacy sa COMELEC Davao, sa 1st District, 3 ang nidagan pagkakongresista, samtang 18 ang nidagan pagkakonsihal. Sa 2nd District, 1 ang nidagan pagkakongresista, 2 pagka-mayor, 1 pagka-vice mayor, o 22 pagkakonsihal. Sa 3rd District, 1 ang nidagan pagkakongresista, o 13 ang nidagan pagkakonsihal. Sa kinatibukan, nahimong hapsay gihapon ang dagan sa filing of COC sa Davao City. Ako, si R. Gil, relator para sa One Mindanao.